One eye pulse ni akong kinabuhi. Asawa sakto ta sa rimit. Di po niya ihatag nga akong pagayon. Mauro na akong gusto nga paana-anaon ko. Puslan man siguro. Muambag ko aning mangga para matapos ng tanana. Masag ka kasi. Pagkaluupan, titi mo, magbutumba na tito sa mangga, ti. Ha? Kumbana na po sa mangga. O, sige, kibaw na po. Salamat kayo, ya. Kibaw na, sa gibot na sa mangga. Sige, salamat kayo, day. No problem. Hoy, kanaog! Hindi ko mo naog. Napag ka diha, oy! Anong imo kong balibaran nga imo man ta kong bana. Ang pagjudlagi ko! Bagong sweldo na ko. Gihatag na ko tanan pero ikaw wa jud ka mo hatag sa akong gikinahanglan. Kanaog diha, pausap plano ni mo, magpakamatay na po ka. Kana mao gina akong gipangita. Di ko mo naog mo amba ko ni. Iuna na ko akong para maimpas ang tanan. Oy, kapila naman imo nagisulti. Wa jud na imo buhata. Di na maihan. Ay, pues karon. Mabuhat na ko niyang tanan. Kanaog diha ba? Di ko mo naog. Uno! Panana lagi ko para mo naog ko. Bahala na. Maimpas niya kung kinabuhi. Di na ako mag-ugtas ni mo nga magsiging malibat. Uy, paghilom diha, paghilom. Pakamatay na pila na pagkamubuha. Sige, ano ba? Subo, pero yun sa akong Paano na, dili ka pa na ako, magpakamatay na ka. Sus! Kamu mo ka na hinungdan, oy! Ako ka na, bro, ni Maha. O sige, ambang, iuna imong kay aron langgo dito ka tigok. Mas maligok ka, wala pag ipilaran pa gani, kawa pa ka malubong. Ang imo mga pare, nagsige nagpatbang-patbang, nagsige nagpasumbingay. Nya mao ni mo gusto na once ni kalubong ni mo awan agit. Ang imong pare gusto ba ka na mukamang padongan ako. Gusto man ako. Sige. Kailan ko mo ambag. Ya, ayaw pag naog ha buhata ang ingon nimong magpakamatay ka kung dili ka paana-anaon. Buhaton ko na nga magpakamatay kung wala na si pare. Pero naman si pare, di isa ko makamatay. Naadakan si pare, pero naghanan ka na si pare. Kaya, tuwata ko. Uy, kung bahala uray ka dia. Pare usa kan. Ayaw, hindi ko gusto mamatay. Tapos si pare lagi. Ay, buhata na ay ate, manita na ano. Oo na. Puyo diha. Puyo diha, ayaw ko naglago trabaho jud ni mo saman. Pag drama-drama ka na pagkamatay o maulit Sorry. Kana paulit kay napakalumagan, maglumag pa ka, maghugas pa ka kay ako magpakuway ko kay kapwe ko kay malaygo ko guman.